Pagsalig nga murag igsuon ngadto sa iyang kauban sa trabaho nga kanunay ikauban og kaon kini ang paghulagway sa usa ka factory worker nga mitabang sa iyang kauban nga nagkalisod. Si Joseph Rubin, usa ka factory worker, emosyonal nga misugilon sa Brigada Action Center team atol sa iyang pagdangup aron mangayo og tabang sa kahasol nga iyang gihambin nga siya ang mitabang sa amigo, siya na hinuon ang naapiki. Matod pa ni Rubin, nagsilbi siya nga co-maker dihang nangutang og kwarta ang iyang suod nga amigo ngadto sa iyang silingan nga suki sab niya nga utanganan. Human nga nakapangutang ang iyang amigo, wala naman hinuon motunga sa trabaho. Mausab ang higayon nga nabalaka na sab si Rubin nga mao'y sinugdanan nga maguba ang pagsalig sa tao kaniya. Kinsa mao'y iyang dagananan sa pagpangutang kunting bitay. Giangkon ni Rubin, sakit sa iyang gibati kay wala na sila'y tarong nga komunikasyon sa iyang asawa. Gumikan lang sa iyang amigo nga misibat sa giutangan, diin siya ang co-maker. Naglaom si Rubin, makatabang ang brigada ang iyang panawagan ngadto kang Fernando de Castro nga mokontak kaniya tungod sa gibili niini nga utang. Sakit sa kuwan sir kay murag wala na may tarong komunikasyon sa kumpares tungod anak. Walang utang ihangyo nimo Boss Fernando de Castro nga makigistorya ka sa imong kuan pamaraygan dito nga makasulbad sa imong problema niya. Wa jud ko magdahom nga maabot ni sa punto nga sa akong pagsalig nimo mura tag igsuon ako na sina problema karon panahon na hinuon. Wa ko magdahom boss nga maabot ta sa ingon ani. Boss lang sad ko ba nga sa mo bayad ka ginahinay kay murag ako na may gi-pressure dito sa ako taong gi-endorse ninyo nimo. Kinsay nakadungog mga kaliwat ni Fernando de Castro kaysa kinsa man tong mga kaliwat niya or anak tak mo sa kuha dili man to ma-release kung wala ko'y mga pasalig dito sa among silingan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.